matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes, Pizza 3 ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pulis og duha ka sibilyan dakpan sa pagpalusot og smuggle nga sigarilyo sa Lanao del Norte. Mild stroke ka patient gibisita sa Oplan, bisita. Usa ka Iliganon gipasidunggan sa Gawad, Manilinyo 2025. Senadora Raisa Conresa Hontiveros nagpasaka og cyber libel complaint sa NBI batok sa alias Rene Video. DepEd gipanghimakak ang impormasyong magpahigayon sa Saturday classes sa elementary og senior high. Presidente Bongbong Marcos mas gimando ang mas lalom nga investigasyon sa missing nga mga sabongero. Japan gihukman ang serial killer nga nipatay sa siyam ka mga katawhan. Samtang sa balitas kinabuhing Kristohanon, mga miyembro sa usa ka simbahan sa Michigan napugnan ang giplano nga mass shooting. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan ang aktibong pulis kuyog ang laing duha ka sibilyan sa gilusad nga random checkpoint sa Purok 1, Barangay Butadon, Kapatagan, Lanao del Norte. Gibutyag ni Police Corporal Roel Binisan, investigador sa Kapatagan Police Station, nga nababagan sa tropa ni Lieutenant Colonel Sherwin Lapis, sa commander sa Sikan Provincial Mobile Force Company. Pinagi nila ni Major Neil Clifton Pugoy ang kolor puti nga pribado sa kinan diin gisakyan sa mga dinakpan. Kuyog ang suspected smuggled cigarettes. Gila ang mga dinakpan nga sila si Police Staff Ernesto Ladroma Jr., 44 anyos nga taga Tandag City. Luis Philip Castro, 24, driver nga taga San Miguel, og Michael Learns Cardinto, 22 anyos nga pulos gikan sa Surigao del Sur. Nasuta nga gikan sa Zamboanga Peninsula ang mga dinakpan og padulong unta sa lungsod sa Kapatagan sa niaging kadlawon. Sa pagsusi sa tropa ni Pugoy sa sakinan, misugat sa ilang mga mata ang sigarilyo nga gisulod sa garbage bag. Sa pagsiguro nga masunod ang balaod, gitawag sa mga pulis ang ubang elected barangay officials sa lugar aron saksihan ang pagkumpiskar sa mga kontrabando. Nasayaran nga gikan sa lungsod sa Ipil, Zamboanga, Sibugay ang kontrabando nga tuyo nga ipasulod sa Surigao del Sur. Nakakustodiya una ang mga dinakpan sa Minisil sa Kapatagan na Police Station alang sa dugang aksyon, samtang ang sobra tunga sa milyon ka pesos nga mga sigarilyo ang gikatak ng itugyan sa Bureau of Customs dinhi sa Iligan City. Gibisita sa grupo sa Oplan Bisita si Jaime Gasco
54 anyos, usa ka pasyente nga naglisod o tindog tungod sa mild stroke o seizure sa barangay poblasyon sa akop ning Dakbayan, Siligan. Gihatagan siya og libreng check-up og tambal gikan sa City Health Office. Nakadawat usab siya og bugas gamit sa panimalay og quadrocaine. Dako ang pasalamat sa pasyente sa libreng medikal nga serbisyo og ayuda nga gihatag ngadto kaniya og sa iyang pamilya. Gibisita usab sa uplan bisita ang tulo ka mga masakiton sa barangay Palao, Luinab, poblasyon ning syudad sa Iligan. Giila isip bugtong Manilinyo sa larangan sa serbisyo ng pag-uusig si Prosecutor Lester G. Alan Flores Disikan sa iyang katakos nga outstanding prosecutor sa City of Manila. Kasamtangan siya nga residential resident trial prosecutor sa Regional Trial Court Branch 48 Family Court sa Office of the City Prosecutor of Manila. Mihuman sa iyang elementarya o high school sa Lasal Academy dinhi sa Iligan City, BS Biology sa De La Salle University Manila o Juris Doctor sa University of Santo Tomas, kung asa nahimo usab siya nga faculty sa Civil Law. Anak siya ni kanhi OIC Mayor Designate Mayor Alan Flores o kanhi Commissioner sa Commission on Wikang Pilipino nga si Doktora Lorna Flores. Gihatag ang pasidungog sa Gawad na Manilinyo 2025 atol sa 454th araw ng Maynila, pag-ila sa kontribusyon sa mga talagsaon nga mga individual o mga negosyo o sa pagtubo sa City of Manila nga kapital sa nasod nga Pilipinon. Personal nga nibisita si Senadora Risa Hontiveros sa buhatan sa National Bureau of Investigation aron magpasaka og reklamo batok sa mga nagpaluyo sa online video sa kanhi witness nga si Michael Maurilio, kung asa iyang giduso ang usa ka official complaint sa NBI aron mapaimbestigahan sa ahensya ang video nga giilang si alias Rene. Sumala pa sa senadora, iya ang gituyo ang pagduaw sa ahensya kauban ang abogado aron formal ang reklamo nga tumong niining masayran kung kinsa ang mga nagpaluyo sa video. Sumala pa sa senadora nga kini ang hinungdan nganong wala pa gihapoy miangkon nga nagproduce sa nasing online video. Gusto usab sa senadora nga paimbestigahan ang pagkalambigit sa pipila ka mga vloggers o online content creators nga lakip sa napakuyanap sa sumala pa sayop nga impormasyon sa nasangpit nga video gibulgar ni Michael Maurilio nga giila isip alias Rene nga gibayaran. Sumala pa siya sa magbabalaod aron magtestigo batok ang Pastor Apollo Kibuloy. Gilayon usab kining gipanghimakak ni Senadora Risa Hontiveros dungan sa pagpamugos nga wala kini kamaturan tungod sumala pay pagbaliktad sa pagpangdaot sa nasong magbabalaod kabahin sa pag-imbestigar sa Senado ngadto kang Pastor Apollo Kibuloy. Ang gihimo na lamang nini mao ang pagpasaka og formal nga reklamo sa National Bureau of Investigation. Nagpahimangno ang Department of Education, DepEd, batok sa subling pagkuyanap sa mga piking impormasyon sa social media. Gitumbok sa ahensya ang paggawa sa impormasyon nga adunay mga elementary o high school classes nga natakda sa adlaw nga Sabado. Sumala pa sa DepEd, wala kini kamaturan. Subling gibalikan sa ahensya ang ubang fake news nga gipakatak sa social media nga nagdala og kalibog sa publiko. Lakip na nini ang cash aid, class suspension o scholarship program o backpack policy nga sumala pa sa DepEd nga kining tanan mga sayop nga impormasyon nga nakapambiktima sa uban pang mga magtutungha o mga estudyante. Sa wala pa magsugod ang klase, may gawas usab ang sayop nga impormasyon nga manungagan o grade 13 ang senior high nga gilayon usab nga gipanghimakak sa ahensya. Giklaro sa DepEd nga dili dayon motuo sa mga social media post nga hinimo-himo lamang sa bisan kinsa. Ang ayan nga mangonsulta una sa official sa DepEd website o bisan diha mismo sa mga school management.
Gimando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga tukmang ahensya ang mas lalom nga investigasyon kalabot sa sumala pay pagkamatay sa mga sabongero nga hangtod karon ang wala paghapon nakaplagi ang ilang mga kalawasan. Sumala pa kang Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga gusto na nga masayran sa presidente kung si kinsa gayod ang nalambigit nini aron mapapanubag ug matagan og hustisya ang mga biktima ug ang ilang mga pamilya. Sa pagkakaroon nga miligid na ang investigasyon sa naasong kaso, busa mas maayo nga hulato na lamang ang resulta sa investigasyon nga gipahigayon sa Department of Justice. Gibarugan usab ni Castro nga nagsalig ang Malacañang sa integridad sa korte ug ang naasong kaso mamahimong masulbad nga nahiuyon sa balaod. Gihukman sa nasod sa Japan ang usa ka serial killer nga giilang nga alias Twitter killer nga hinungdan sa kamatayon sa siyam ka mga katawan sa nasong nasod. Si alias Twitter killer ang pinakaunang mahukman sa nasod og death penalty human nga mibalik ang nasong hukom niya kaniadtong tuig 2022. Naila si alias Twitter killer nga iyang modus diin patyo niya ang mga katawhan nga naila niya sa social media platform nga X nga kanhi gitawag nga Twitter. Ang mga kaso sa naasong suspect mao ang robbery, rape, murder, destruction and abandonment of corpse. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, napugnan sa mga Kristohanon ang plano nga mass shooting ngadto sa mga miyembro sa usa ka simbahan sa Michigan. Ang naasong shooter nagpaulan og bala gamit sa iyang handgun og rifle diin nga nangandam ang mga Kristohanon sa Special Vacation Bible Study Service nga gipanguluhan kon gitambungan sa 150 ka mga katawhan. Napatay sa duha ka staff ang naasong shooter human nga gilakag niini ang suspect. Sa kasamtangan, usa ka miyembro sa security team sa simbahan ang nasamdan human nga mapusilan kini sa iyang tiil. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong gibantayan sa Pag-asa ang low pressure area nga nakani mahimutang sa 125 kilometro sa sidlakang bahin sa Apari, Cagayan. Samtang ang hanging habagat padayong makaapektar sa Central ug Southern Luzon, Visayas ug hinguman dinhi sa Mindanao, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Western Visayas ug ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa nasod ang makasilati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Epekto sa extension sa low pressure area ug hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dagpayan Siligan ang kabugnaon na nasa 25 hanggang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:31 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dagpayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Dunay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.